Piligroso kung mahulagway ang pagtabok sa nalusnong at taytayan sa lungsod sa Burawin sa lalawigan sa Leyte. Apan, gihimong gyapon kini sa mga residente kay hilabihan kalayo kung musubay sila sa alternatibong agianan. Ang detalye sa report ni Nico Serino. Gialalaya ni makalalakinan ang lungon sa usa ka retired police nga naabta namo kagahapon sa udto. Gikan sila sa barangay San Esteban ug paingon sa simbahan dayon sa sementeryo. Apan kay nalusno ang parte sa Marabong Bridge, kining ilang gihimo aron matabok ang minatay. Kun mutuyok sa mas lain nga ruta, mga kapin usa ka oras ug tunga na sabkuno ang biyahe. Dito na lang, oo. Kasi mas malayo yung pag doon pa sa Dulag. Sagad sa mga mihatod sa lubong, nagmotor ug nagtricycle na lang kay maorasay makalahos sa taytayan. Epekto ni bagyong Paeng ni atong miaging semana, kini na ang nahitabo sa taytayan nga nagdugtong sa Burawin sa silingang lungsod sa La Paz sa Central Leyte. Daw sa nabali kini kung tan-awon gikan sa layo ug may mga likisab nga nakita. Hindi umabaw yung tubig. Ang nangyari doon, parang na ano yung mga sand sa ilalim ng poste ng tulay because of yung the heaviness ng tulay at saka yung tulay kasi nasa maintenance pa yun mula nung Pagyolanda ata. Sa ilalim ng tulay yung mga sand doon nakuha kaya nagsag. Sa abiso sa DPWH, sirado sa mga four wheels ug heavy vehicles ang taytayan. Apan gitugtan ang mga motorsiklo, apan kun mahimo, munaog pa ang angkas niini dayong tungas. Ay, napakahirap po, lalo pa nakakatakot po yung daanan tapos pag babiyahe ka. Yung yung kakabahan kapag palusong. Gumikan dining nahitabo sa taytayan ubay-ubay gyud nga mga residente ang apektado, maong nanawagan karon ang kagamhanan ug kooperasyon sa publiko samtang nangita pa sila sa tukmang aksyon ug solusyon kabahin ning maong problema. Ginagawa po ng ating pamahalaan ng the best na ma-restore agad yan. Pero ngayon, parang risky pa ang pag-cross. Humihingi kami ng dispensa, pero gagawin natin ang paraan. Gitrabaho na karon ang alternatibong agianan ug gipasalig sab sa DPWH ang dinaliang pag-ayom-ayom niini. Gawa sa Marabong Bridge, may pipila ka mga province-built bridges sa lungsod ang naapektuhan sa bagyo, labi na sa approach niini. Uban ni Godfrey Relien ug Edward Tubilan, Nico Sereno, Balitang Bisdak.